Higala, kumusta? Welcome sa ito kapag parag-uban ta karon. Dining adlaw, alam may adlaw ganha kaninyo nga tanan. Now, dining gabay na mga kaisunan, atong hatagan og pagtagad kining mga nagpadayon karon nga kinibitawng investigasyon. Investigasyon makaisunan sa Congress o sa Senado. Kaya mura ba ang nagtabo mga higala kaya matod palagi ni Senate President Tito Soto nga gihulipan matod pa gihulipan daw mga higala si Senate President Chis Escudero gumikan na ni adtong paggabutyag sa pamilyang Diskaya regarding na sa mga pangalan sa mga congressman mga higala. Kaya matod pa ni Tito Soto mga kaigsunan nga dili matod pa maayo. Nga mag-mention may higala o kining pangalan sa pamilyang Diskaya o mo ay rason nga wala matod pa magustuhi sa iyang mga kaubanan nga mga senador mahinungdan nga gihimo ang pag binutuhay. No, para kanako may gala kung ingon ana makaigsunan ang sistema kung dili sila mutuo mga kaigsunan sa gihimo nga investigasyon sa Blue Ribbon Committee, kung dili sila gusto nga kung dili sila mutuo sa pamahayag mga kaigsunan gipagawas nga mga pangalan as a resource person sa pamilyang Diskaya, ang pangutana karon kinsa marituhuan, kinsa mari angayan tuhuan, mo ni pangutana ka alangan na ba nga mutuo sila, ni adtong nga mga resource person mga higala, mga kontraktor na ultimo pangutanon mga higala kung nakahatag ba sila ngadto na sa mga congressman tanan may gala ilang gidinay. Ilang gidinay. Unya ang pamilyang Diskaya mga higala pibutyag nga muning mga tawhana dili sila mutuo. Panagingon nga for what? Para unsa? Para asa ang gihimo nga investigasyon mga kaigsunan. Kung dili sila mutuo. Sa maong gipagawas nga mga pamahayag mga higala. 18 beto ka senador. 18 ka mga senador mga kaigsunan ang matawag o 18 ka mga congressman mga higala ang gitawag nga nalambigit na matod pa sa pagdawat mga higala sa porsyento gikan sa flood control project nga gidumala sa pamilyang nga Diskaya. So kung nga dili natuhuan makaigsunan kinsa man tuhuan. So useless lang di ay mga higala ang gihimo nga investigasyon sa Blue Ribbon Committee. Kano man dili man sila mutuo. Di ba? Dili nila tuhuan mga kaigsunan ang gipagawas sa resource person. Ang pangutana karon unsa may purpose sa ilang investigasyon. Unsa may purpose. So klaro kaayo mga higala nga dili nila gusto nga mugawas ang tinuod. Kaya kung ang ilang tumong mga kaigsunan sa Kongreso o Senado
nga mogawas ang tinuod, dapat kadtong 18 ka mga congressman apil si Speaker Martin Romualdez, sila si Saldico, dapat ila tong imbestigahan mga kaigsunan. Ilang imbestigahan katong mga pangalan mga higala. Ang naitabo na noon karon mga kaigsunan, ang ilang investigasyon nakapokus na noon sa administrasyon ni sa kandiya Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nakapokus. Inay karon mga kaigsunan, gumikan ni adtong bilyon-bilyon. Pila to? 500 kapit. 500 bilyones kapin mga higala. Unya aduna pa ghost project mga kaigsunan niining administrasyon na. Dapat katong mga pangalan mga kaigsunan nga gipagawa sa pamilyang Diskaya, ila tong hime-himayon. Ila tong imbestigahan mga kaigsunan kung unsa ka tinuod ang aligasyon, pero unsay gihimo mga higala. Unsay gihimo. Ang ilang investigasyon karon mga kaigsunan, lagyo na kayo gipadulngan. Niabot na sa Davao. Nga ang Davao mga kaigsunan, walay ghost project. Sa pagdumala ni Pulong Duterte, tinuod na. Tinuod na may gala nga sa paglingkod ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Dako gid og budget mga higala ang gibubo sa Davao, 51 billion. Pero ang isyu ni ana mga higala, dili man sa padagko ay ang isyu niya kung gagiun sa paghimo ang maong proyekto. Ligon ba? Dili ba ligon? Mamana ang isyu niya, nabay na ngaguba makaigsunan sa pagkapak sa kalamidad. Mamana isyu diha mga kaigsunan. Kung aduna bay ghost project, mabitaw mga higala, mabitaw nga giabrihan mga kaigsunan, gipangunahan ni Senador Marcolita ang maong isyu, gumikan sa maong nangaguba mga higala, dili ligon nga pahimutang pagtrabaho sa maong proyekto. Gagmay kay kabilya, puro yuta mga kaigsunan, gamay ra ang simento, muna nga banlas. Adunay ghost project, mauna mga higala. Muna gingon mga kaigsunan, wa man tamingon nga di na lang imbestigahan ang diri sa Mindanao. Pero naghisgot man gid og ghost project mga higala, naghisgot man gid og kining unsa kalig-on. Durable ba? Unsa kalig-on ng mga gipanghimo nga mga proyekto. So dapat ingon ana mga higala. Na may mga pangalan. Gibutyag sa mga resource person. So useless na dito. Useless dito may gala ang ilang nga pagpatawag ngadto na sa pamilyang Diskaya. Kay dili magyapon sila motuo. So ang ilang gihimo nga investigasyon karon may gala, ilabi na sa Kongreso. Murabag nangalap mga higala, nakarumbo sila ni adtong administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nakasentro dito, naunsa na yung mga tawhana. Na ay mga pangalan mga higala, ultimo, si Speaker Martin Romualdez. Speaker mga higala, Saldico. Maunta na mga higala ang ilang imbestigahan. Di ba? Naside ang mga katawa nga Pilipino.
nga kining mga tawhana muni ang gagabot-buot sa budget, gabot-buot sa mga proyekto. Unsay nahitabo karon mga higala katong gipanganlan nga 18 ka mga congressman? Wala. Wala nahitabo. Wala ilang gihimong investigasyon. Ang isyu mga kaigsunan, isyu nila adto pa nga kalabayng administrasyon. Bisan to man giingon na, may pagawas na og minsay ang pamilyang Diskaya nga nakahimo sila niya nga mga binuang nga mga kontrata, proyekto karon na nga administrasyon, gumikan kaya karon nga administrasyon mga kaigsunan, adunay palakasan system, di ba? Moto mga congressman mga higala nakadawat og nasuborno, moto'y angayan nila imbestigahan mga kaigsunan, di ba? Ingon ana unta. Og sa tanan nato nga makaigsunan daghang salamat nga na kaninyo, dalay gyud ng Dios. Ayo-ayo.